What's up mga kabaro? Kumusta mga kabaro, no? Sa pagkakaroon mga kabaro, na ako diri sa pasulod sa statwa ni David mga kabaro, no? Atong susihon kung unsay mga aniya diri mga kabaro, no? Oops. Mga kabaro, no? Kung pasulod ka sa statwa ni David, mo ni ang itsura mga kabaro, no? Lindot kig mga bulak mga kabaro. Pag landscape sa bulak mga kabaro, no? Pero sa pagka-cake ka na pag-sounds mga kabaro. Mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, dili kayo siya nga ginalimpyuhan kay tungod kini nga statwa ni David mga kabaro. Na abandon na magunin siya mga kabaro. Wala na naatiman sa tag-iya diri mga kabaro, no? Kini nga area mga kabaro, no? Tag-iyahan ni nila Ma'am Eileen Adarna. Agay kakusog sa sounds. Sura diri mga kabaro. Ito kasi ang sounds ito mga kabaro eh. Nga matag hapon mga kabaro. Nadiri ang nagamassage gatong sa chair lang mga kabaro. Mga kabaro. Oops. Hangaka. Hangaka sa sounds oy. Muna rin itsura sa park mga kabaro, no? Sa estatwa ni David rin mga kabaro. Sa pagkakaroon partigin niya daghan na nagsagbot tungod kay wala naman kung ginaatiman mga kabaro kay gi-abandon ni siya. Kaya labi na karon mga kabaro, no? Nanay coastal road diha. Sao naman kung ang anhion sa mga tao diri, siyempre may dagat na sa kilid mga kabaro. Ang itsura sa estatwa ni David mga kabaro. Katong mga panahon mga kabaro, no, nga wala pa ni gi-abandon. Daghang tao hing arong orasa diri kini mga bangko diri mga kabaro, daghang mag-picnic diri. Siyempre paminahon sa mga tao diri mga kabaro, no, ang hapak sa balod. Sa karon mga kabaro, nagluyo ra maguni sa coastal road. Ay no, nagluyo, nagatubang sa coastal road mga kabaro, no. Mga kabaro, karon atong susihon pag dito sa unahan mga kabaro, no. Uy, mga kabaro, mo ni luyo. Luyo sa coastal road. Ano yung mga kabaro. Oops. Yung mga kabaro, basig pwede mo agi dari pa coastal road. Excuse me. Dati dari mga kabaro, no, kini dari morning dagag mangan ni dari sa statwa ni David. Tungod aning hapak sa balo dari dati. Pa karon mga kabaro, mo na lang ni ang tubig nga nabilin diri mga kabaro, no. Kini nanay coastal road ni diri pwede dito mo agi diri ay sa coastal road. Mga kabaro, no, mo laho sa lang puntag update sa ato ang coastal road kung unsa nay panghitabo mga kabaro, no. Unsa nay mga katikaran aning coastal road. Oops, ngita tagdalan nga safety. Oops. Oops. May buntag ya. Out. Sige ya. Happy ta gid mo man atong coastal ya, no? Gikural gid diri napita dai, no. Say pa ni kay walo pa ni katuig. Pila pa na katuig? Walo pa katuig ang trabaho? Grabe, no? Ikan di ko sa seman. Ay ginakural ginindiri aday, no.
Dini ginakural din dari adi ano. Nya, pagsabakas ako diri ha. Mo ni kabaro no, ang itsura no. Yung si kuya, 8 ka tuig daw ni trabahoon. Ang digos din ni mga kabaro no. Nga coastal. Oops. Ay kabaro. Gikural gid siya og na mga kabaro. Gikural dalan para dili basta-basta nga mosulod lang diretso diri kinahanglan siya nay kural. Yeah. Kapag lasaan din ako diri mga kabaro no, wala pa ning kural. Wala pa nang mga pader nila. Ana, wala pa na. Yeah. Pasalamat ko mga kabaro no, kung wala ko nag-anhi diri sa estatwa ni David, di na ko ni malahos ning coastal. Siguro pag ako man sidewalk ano, biwalk, pwede pud biwalk diri diha ang karsada diri, biwalk island, butang island diri nya diri atubang dagat. Pwede diri mga kabaro no, kung human ni pohon pwede diri mag picnic ako, pwede gidayo nya limpyo kayong tubig mga kabaro na mga kabaro. Limpyo kayong tubig, nay nangaligo. So dito man nangaligo mga kabaro no. Ya, limpyo kayong tubig. Ya mga kabaro no, padayon tas pagbakta. So gatong tanawon pa to dito sa Gitarbaho mga kabaro no. Ya kana mga kabaro, ug asa unta ko niyan nga akong gusto i-vlog kana lang estatwa ni David. Ta mga kabaro, nagluyo ra gid na sila. Para mga kabaro. Pagkaroon mga kabaro no. Kinahanglan gid siya og diri dito gipandala mga kabaro. Kining mga bato nga dagko o kining mga simento nga giporma og cross mga kabaro no. Ano block nga giporma cross. Mga kabaro, tinaw kay tubig sa dagat mga kabaro. Ano? Ay mga kabaro no. Uy, si kuya na asa po nang lagi si kuya. Taw-taw na po ko wala ka vlog diri sa Coastal Road mga kabaro. Pagkakaroon gusto ko nga i-vlog ni diri mga kabaro kay among balay mga kabaro no, naradiha kita mga kabaro. Nagluyo ra gid mi sa coastal mo na nga sayang po ulit ako ni agian permini i-update na mo sa kabaguhan kung unsay mga update diri sa to ang coastal mga kabaro no. Oops, ay mga kabaro mga bato mga kabaro. Uy, ginawilding so pagkakaroon mga kabaro no, ginawilding mo di ay ang kuan niya. Oops. Uy. Ang mga pader mga kabaro no, gipang kuan siya mga kabaro no, gipang butangan na og mga bakal kabaro. Yeah. Grabe mga kabaro, vibe din yun. Taas ni kanan butangan og kuan no. Haligon kayo nga mga semento mga kabaro no, solid yun kayo siya. Muna update mga kabaro no, sa ato ang Coastal Road rin sa Matina Playa. Nya kanang nag-blue diha mga kabaro. Kung ako na sayop no, Queensland na diha mga kabaro, kanang blue nga mga burag building. Queensland na diha.
Sa pagkaroon mga kabaro. Oops. Asa pag yun ito nga tuon tong litong tumoy mga kabaro, no? Oops. Pwede siya mag-iag motor. Diriya na. Andito, palutsa na siguro mga kabaro, no? Paagian na siguro kay makaagi naman ang mga motor. Oops. Payungod to. Sige, sige ya, salamat. Ada mga kabaro. Oops. Ya, mingod to ya. Dari oh. Hapit-hapit na po din mga kabaro, no? Siguro pinalandard ka bulan at tuig siguro ni. Pero nagingon to si kuya pagsaka na ko dito ganina. 8 years pa daw ni mga kabaro, no? Usama human nga finally nga maabrihan yun. Nga no, hanto digos pa daw ni ingon to si kuya. Amo to kung sa katinood mga kabaro, no? Uy. Uy. Dari na ni ginahimo. Ya, bayang-bayang to. Ay, mauntok ko dyan. Para sa ni ibutang ya? Taklob. Sa taklob sa ko ano, barag sa ko. Para diya magagyan tubig yan og mulan. Taklob din ni diri mga kabaro. Vlog, sir, vlog. Vlog. Oh, sure. Mo din ni mga kabaro, no? Taklob siya nya diri. Oops. Ya, diri sa kuya. Salamat. May buntag. Mo ni mga kabaro, no? Atong update mga kabaro, no? Kanang luyo sa nakita na ko kabaro, no? Murag no. Dili no, Pilis Resort. Diri mga kabaro, no? Tawin ako Pilis Resort ni diri mga kabaro. Kining luyo. Kada daw nagatubang. Mana mga kabaro, no? Murag Pilis Resort na diya dito, Queensland. Sa wala pag gimo na coastal mga kabaro, no? Ang tubig diri agitong tubig napita. Kini diri tubig diri dagat. Diya mga kabaro. Ano diya oh. Dagat na ni sa karon mga kabaro. Atong coastal mga kabaro, no? Diri sa Matina Apply gamay na lang jud kulang makumpleto na gid ni. Uy. Oops. Uy. Ya mga kabaro. Tara. Kadaghan kaming wit diri sila ni Agi. Kung maupi ng dalan diri pwede ta mamingwit diri mga kabaro, no? Kabaro. Tinaw kayo mo ang tubig dagat diri walay basura. Sa mga kabaro, no? Kung asa gid taman mo man. Uy. Pohon-pohon diri sa kuha mga kabaro nagbahuman ni pati yung ninduta ba? Tuora oh. Kasagaran gid diri managa. Oh. Ang mga bike. Ago. Tara. Yeah, mga kabaro, no? Nindot food vlog kung pareha nga ni mahumanay na hapit atong coastal diri sa Matina Playa, no? Mo ni ang update mga kabaro, no? Sa coastal sa Matina Playa Coastal Road. Uy, ubay-ubay gid pud managa diri napita di ayo. Taga gyapon ni. Ayo, taga gyapon taas dislike makuha. Yan mga kabaro, no? Mangita tagdalan para munaog ta sa ubos. Atong tanaw, no? Kung silang kuha. Mayngod to. Mayngod to. Trabaho mo dali Happy to naman, no?
Oh, lugay-lugay pa no. Pero gapo na kay Banong, update na to dire Banong. Salamat ah. Ay kalaglagan. Oy, muna ako kron diay, shout out ta ka. Oh, ni mga kabaro no. Welcome to my Pops, ngita tagdalan mga kabaro no. Sakit. Nakikita si dalan na dito. Pasaka, paubos mga kabaro no. Nakikita si dalan. Amo na ni ilalo mga kabaro no. Gibutangan og tulay. Parang katong mga atong mga kababayan diha sa likod. No na sila lapusan sa bangka. Kung karon mga kabaro, mangita tagdalan mga kabaro no. Kung asa ta pwede makaagi. Oops, agay. Mali mga kabaro. Kini diri pakita ra ko mga kabaro kini murag gimuan siya tulay mga kabaro no, coastal. Nya karon naa siya tulay kay ang mga lumulupyo diri katong na mga bangka. Nya para na diri mga kabaro. Mani mga kabaro no. Ang tulay sa coastal road gimuan siya mga kabaro para natong mga kaigsuunan diha nga lumulupyo diha dapita. Kana lumulupyo diha dapita. Siyempre dagag nabuhi diha sa pangisda. Karon mga kabaro, ibutangan og tulay ning coastal parang taas liagian. Wow. Pagka bright sa nakaunahuna sa tulay. Andre mga kabaro. Sa pagkakaroon mga kabaro mo ning itsura sa tulay. Oops. Mga kabaro. Mani diha mga higala na to lumulupyo diha unya karon na siya'y gihimo nga tulay mga kabaro kay para sa lumulupyo diha nga nay mga bangka. Naog to diri mga kabaro. Ubay-ubay pud nga ligo diri mga kabaro. Maring yalo mga kabaro. Ilalom sa tulay. Uy. Mani mga kabaro no. Ang ilalom sa tulay unya lalom-lalom pud siya no. Unsa siya kalom koy? Tama gini makagi ang bangka no. Pilipita. Wala ni diri. Uy, may mga kagang oh. Ay unsa na? Kuyampi. Puni mga kabaro no, ang tulay mga kabaro. Andara. May kinahuman na sa tumpag-anin ako last diri mga kabaro. Ay wala pa ni mahuman ning tulay. Baka mga kabaro, pwede nimo liguan. Ranin nila mga kabaro. Tagasa mo Loy. Sa playa. Sa playa? Sige. Ambak. Tagamuha na. Yan mga kabaro, ano mo, saka tagbalik mga kabaro. Ginaog lang ako dito ang ubos. Kung sa itsura sa ubos mga kabaro ng tulay. Uy. Malin man may. Yan mga kabaro, no. Padayon na rito mga kabaro, no. Kay murag na sila'y saan ni diri nanginhas o namukot. Doon na rin sa mga kabaro, no. Nagluyo na ni sa mga kabaro kana diha amuan na diha oh. To dito banda sa kalsada. Kano pa ako napansin mga kabaro no nga ang coastal road ay naay tulay. Ano mga kabaro no? Gikuan ako to siya kay pang thumbnail. Oh, hala, unsa na diha? Napoy na nga ligo diha banda mga kabaro no. Nya sa pagkakaroon mga kabaro ato pa ning baybayon ning area diri ang kabaro no. Sa nakita na ko mga kabaro no,
Di na maglisod ang taga diri sama to nga buhi sa dagat yan ay mga bangka diri Di na maglisod kay gihimuan man sila og tulay. Nga pwede sila makalusot sa lalo mga ilang bangka, dagko man o magagmay nga bangka. Ano mga kabaro? Kana sila, kanang naguyod. Dito na mga gistulay mga kabaro. Ay mga kabaro. Oops. Yan mga kabaro. Uy. Ubay-ubay po di ay ang mayungod to ninyo. Uy, tas dis pa di ay, buntag pa di ay. Agi lang ko koy. Tagagig mga bangka mga kabaro nga nangabuhi sa pangisda. Mo to nga timing ra pod nga nay tulay dito mga kabaro kay patas ang laban kay diri Kay diri lang pud sila manguan. Tako magtubig na mga gabi Muni nga. Niya mga kabaro no mo. Tabok ta diri mga kabaro sa mismo nga. Uy. Bay-bay po dayon nanginhas siguro ni sila. Sa karon mga kabaro no madto ta dito no. Oops. Nadiya mga kabaro ato nang pag-adtuon. Uy. Oops. Diha po nilapita mga kabaro. Hapit-hapit na po siya nga magsumpay na gid ang magsumpay na ang coastal mga kabaro no. Ako na balak mga kabaro no, ang estatwa ni David lang ang akong i-vlog. Pag kita na kong dalan nga paingon diri sa coastal, mas na doble akong excited nga na dalan pa coastal. Ano ako? Oops. Diri di ay pwede. Okay. Ay nanginhas gid sila diri daw. Private property pero nay private property kung diri ka mag-agi. Okay. Ito tagdalan. Oops. Tihi lang kay na, buhay kay lagi. Oops. Agi kuya ha. Oo. Oops. Wala lagi kay magani kay ako nakaugan uban ko construction pod. Nya karon sa semana mahuli na bugmati, sao na lang. Mani diri mga kabaro no. Wala trabaho nila nga naman. Domingo ba ya? Tanah kung unsa ni nga. Uhoy. Tihi siya na. Mani likod mga kabaro no. Sa coastal. Op. Naday diri mga ligo. Ay sige. Mayukod to. Morning. Unsa ni diri nga lugar sir? Kuha mo sa coastal. Sumpay lang no. Sumpay lang bro. Ito nga puro kadiri sa coast diri. Sige. Salamat kayo ha. Agilan ko. May mga kabaro no. May mga kahoy, mangrove. Uy. Ubay-ubay po dahi mga umang. Nga mga kabaro. Nakita mo na kung mga kabaro nga daghang nagdangin has mo to nga. Ninsulod ko. Mayungod to. Oops. Nadri mga kabaro. Oops. Uy.
kabaro. Daghan di sila nanginhas di ay. Nato mga kabaro. Okay. Ini mga kabaro no, magawas na ta mga kabaro no. Oops. Oho. Padayon ta dito mga kabaro no. Kung asa ta ning lusot. Agi ko. Ubay po dahil og naligo diri adi ay. Kaya na to gawas diri mga kabaro. Oops. Ano mga kabaro, mga mangrove nga karaan ng mga mangrove. Kamuti. Ya, may udto. Nay kalutsan dia ya? Wala na, sirat anak. Sirado na dia. Sige. Taga diri mo ya? Unsa na siya dia nanginhas? Unsa may makuha das panginhas ya? Kasi klase lang. Dagag kinason? Unsa pon nga mga kinason siya? Tikam, likad. Bat. Ay dahil bat dia makuha. Ay bat dia makuha dai. Wala. Ya dagan salamat niyo ya ha. Nga kabaro no, sarado dai ang dalan diri. So mabalik ko dito mga kabaro no, sa kong gigian kanina. Ako lang gilawas mga kabaro kay nakita nako. Pero di man nagahag ng inhas, nagi di makuha mga bathanginan, kinason. Pero mo ni Curvadas, Coastal Road rin mga kabaro no. Katong gagyan yan mo, motong street sa Coastal. Motong street sa Coastal Road karon. Kini akong gianhi diri mga kabaro, man ang Curvadas Coastal. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Hey. Ang problema kung makaagi ba ta diha abanda. Daday dalan. Mayungol to te. Agi lang ko te ha. Taga diri ka te? Balay sumama sa una gi bagulang. Agi di boleh sila. Giguba gibalhin sila no. Wala oy, wa pud balhin. Ay sila lang ginangwan. Gipahawa na sa tagiya diri. Kay gamito na. Ito na yung lima. Ayun ba natin na diri nagtrabaho? Wala. Masun akong bana. Abi ko sa dagat na buhay wala dai. Sige te, salamat ha. Yan kabaro no. Padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Hops. Pili mo sakay? Asa ni nga biyahe? Pero nailusot ito pa highway. Sige. Shanghai no? Sakay ko ha. Sige. Pwede anak lang nato di para makita. Okay. Muna mga kabaro no. Ning sakay ko pili ka mga kabaro kay layo kay akong motor to pa si start pa rin David. Morning itsura na mga kabaro no. Puto kurbada sa Coastal no. Diri sa Matina Playa. Sa pagkakaroon mga kabaro, kung baktas ako ito balik katong giagyan ako kanina, hasta na yung layuwa mga kabaro no, isa kaya lang ko pilikab mangita tao dalan nga mabalik na punta dito sa statwa. Oops. Kapit na gid na human ang diri dapita. Andi Kiesas? Andi Kiesas. Andi Kiesas? Oo.
Coastal gyapon pero hapit ra man ano. Sumpay na dali. Sumpay na diri ah. Sumpay na dali. Ah. Kasulod mo siguro ka diha. Sige daw kon. Baktas na ka. Baktas lang no. Sumpay na dito padalong turel. Amo na sumpay pa doon sa Toril. Mga na. Okay. Laya, mga siya. Laya. Sus kung mahuman ni ba no? Nindot kay kung human ni ba? Ako na yun ay. Ha? Ako na yun ay dali. Gapo na kinig mahuman ni ba? Ay oo no. Hindi pa rin nakatulog garon lang. Pero yun, magbaktas lang. Magbaktas ako ko na ko oh. Bawal pa rin sa garon. Okay, salamat kay Koy. Salamat ha. Mani mga kabaro no, di padayo na lang ko diri kiningon si Kuya. Ay okay. Mas daghan og kuan diri mga kabaro no. Na mga basnigan diha mga kabaro, mga fish cage. Okay. Ano yung kabaro? I know. Ang kato na yung gilikuran ako ganina mga kabaro. Dili dito siya. Dili dito tawagan ni. Ato tapad ko sa estatwa ni David. Dili dito Pilis. Kaya ang Pilis mga kabaro tura dito. Tama, layo-layo man ko sa Queensland lang dito mga kabaro no. Nya mao ni ang dagway. Diri sa may Shanghai mga kabaro no. Na basnigan mga kabaro. Basnigan. Ay okay. Ay oh, tama din mga kabaro. Ang kato ng Queensland dito mga kabaro. Dara din ang Pilis dari banda. Sorry. Namali dai ko. O karon mga kabaro no, diri na ko putlo na akong vlog sa Coastal Road sa Matina, Playa ug daghan salamat mga kabaro no.